kalinaigsoon, duyuganta ang pag-ampo sa santos nga rosaryo, uban sa santos tang inahan Santo Rosario. Sundon ta ang iyang mga hiyas, ang santos nga rosaryo maoy arka sa atong kaluwasan. Ang iyang mga misteryo gimbutan sa langit nuntang amahan, nga naghandom sa atong kaluwasan. Ang Diyos Amahan nga magbubuhat, ang Diyos nga Anak nga manluluwas, ang Espiritu Santo ang kinabuhita. Sila ang misteryo sa balaang Trinidad. Busa igsuon duyugan ta ang pag-ampo sa santos nga rosaryo, aron ang kalinaw gugma panaghiusa atong makabot, padulong sa atong kaluwasan. Ang santos nga rosaryo maoy arka sa atong kaluwasan. Ang iyang mga misteryo gimbutan sa langit nuntang amahan, nga naghandom sa atong kaluwasan. Ang Diyos Amahan nga magbubuhat, ang Diyos nga Anak nga manluluwas, ang Espiritu Santo ang kinabuhita. Silang misteryo sa balang Trinidad, silang misteryo sa balang Trinidad. Uwinahan, salamat sa kaayo mo. Gidawat mo ang sugyot sa Dios aron kami maluwas. Busa uban kanimo, duyog kami sa mga anghel mga santos, sa pag-awit ug pagdaig, Santissima Trinidad sa pag-ingon. Ang Diyos Amahan nga magbubuhat, ang Diyos nga Anak nga manluluwas, ang Espiritu Santo ang kinabuhita. Silang misteryo sa balang Trinidad, silang misteryo sa balaang Trinidad. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daygon ang Ginoo. Praise the Lord.